Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta, dahil ga ang Ginoo, dahil ga ang Ginoo, ang Ginoo maayo o maluluyon. Kanang tao nga maayo, maluluyon sad na. Ang taong maluluyon, maayo sad na. So, lingay mong tupad, na liwat kas Ginoo. Liwat dili. Maayo. Maayo di ay. Nga ang gahom sa Ginoo, mulihok ra na siya sa mga tao nga liwat sad niya, maayo ug maluluyon. Si Jesus sa atong ebanghelyo ni hatag sad siya sa iyang kaayo ug kaluoy sa duha ka tao, kadtong opisyal o kadtong babae nga gitalinog-an. Mao man toy mga dunay mga pangandoy, mga panghangyo. Ang opisyal, ang iyang hangyo ni Kristo nga ang iyang anak bisag bag-o pang namatay, iya untang buhion. Grabe kay itong pangyo ay patay nga imong anak namatay na, nya imo pag yung hangyoon ang Ginoo nga buhion, nakasuway na mo ana. Kasuway mo hangyo nga ang patay hangyo ka nga buhion. Sama mo na nga matay na mo diha, ang tubag. Ako nakahangyo na ko sa Ginoo nga ang paralyzed ayuhon. Pagka-paralyzed sa akong papa, akong gihangyo nga maayo, wa gid na ayo hangtod na lang abot unom ka tuig namatay gyud. Ang ako sang maguwang paralyzed, ako sang gihangyo ang Ginoo. Karon 33 na lang ka tuig, 34 na lang ka tuig. Wa gyud maayo. Paralyzed lang yapon. So ang Ginoo in relation nga rin sa akong gipangayo, dili maayo, dili sad maluluyon. Aon saman, sakto akong analysis. Pero ang babae nga gitalinugan, 12 na katuig, wa man gito siya mangayo. Nihikap ra siya, sikrito ra siyang nihikap, naayo manuot. Ana, ako noon, perti na kong luhod-luhod, perti na kong hangyo, hilak pa. Wa gyud, matay noon. Nakasuway mo, ana. Wa mo kasuway ka nang nakay pangayoos Ginoo niya, di mo hatag. Nakasuway mo? Oo, naay. Unsa man di ay ang kaayo o kamaluluyon sa Ginoo mga igsuon. Dili ni pariha sa atong tawhanon na expectation or kaayo o kaluoy. Nabitay mo ingon ako, pader, mag-ampo ta kay magsugod na rabarong Lunes ang karong adlaw ang impeachment trial sa atong vice presidente. Maayo untag dili siya makonbikto. Kamo moampo mo ana? Moampo mo nga dili makonbikto ang vice presidente nya ko ana siya matangtang na siya sa pagpangalagad sa gobyerno, kanang gitawag perpetual disqualification. Moampo mo ana nga dili unta na madayon. Ako wa ko mosano nga magampo para ana. Ang akong gustong iampo, ambot ihatag bas Ginoo nga ang impeachment trial unta sa vice presidente karon ibase gyud unta ang hukom sa mga senador sa kamatuoran, hustisya o kaangayan. Mao na akong iampo. Kay pwede raman gid nila i-twist ang kamatuoran. Pwede sad maghimo sila inhustisya kay sila may gamhanan. Pwede sad og dili sila mo huna-huna sa kaangayan. Kanalay akong giampo, ihatag ba ni Ginoo o dili? Kung ang hustisya, ang kamatuoran ug ang kaangayan nagkahulugan nga kinahanglan gyud i-impeach ang vice presidente, i-impeach.
Pero kung ang kaangayan o ang hustisya o ang kamatuoran nagtudlo, nagtugan nga wa gyud ay angay nga basihan ang pag-impeach niya, niya ato gyud ang ipamugos gyud na sa Senado o sa Kongreso o sa atong executive, mo antos gyud og maayo ang atong nasod kay sila may mga pangulo, mag-antos pod sila nga nagbuhat niya na. Kanabitang pagkabakakon ron sa atong administrasyon, ni resulta man gyud nga ang mga tao nga atong mga igsuon, labi na dito sa gawas nasod, abisa kita dinhi, wala na gyud ganahi magtan-aw naong sa atong presidente. Labi na gyud anang anti-Claire. Anang mura ba kag ma-discourage ka magtan-aw sa ilang naong nga di gud ta mga batang gagmay, dili gud ta mga buta og mga bungol, di sad ta mga bugo kaayo nga di ta ka mao mo analyze nga grabe kaayo ang kawat sa kwarta sa atong panahon karon, grabe kaayo ang pagpamakak nga ilang gihimo nga giisulti karon dili mao'y mahitabo. Nga sige lang gyapong panghunaw, anong tawgon lang, hugas kamay, murag Punso Pilato. Klaro na kaayo, murag imong bana ba? Sakpan na gid nimo nga iyang kabit, imog yung pag-umangkon, kabit niya, uli niya, di gyud mo angkon. Sunod, ang imo na sang igsuon, iyang gikabit niya, nitugan gyud nga nimo, di lang gyapon mo angkon, unsa may imong tawag anang imong bana igakita nimo. Ug asawa ka ba? Ano man? Bakakon. Nya ganahan pa ka mo tan-aw siyang naw. Nya kana ba mural ra gyud siya gwa ba? Murason ba mural lagi gwa? Di ka ganahan eh. O nakaroon ng gibate, negative na maganing rating sa atong presidente. Negative ang trust rating. Nya og ila sa giyong basahon ang mga comment, bisan katong nahitabo sa Canada, wa man ginipabor nila, abot lang niabot baka og 10% ang nipabor nila sa mga ni-comment sa social media antong nahitabo nga gi ralihan sila didto nya gi singgit-singgitan pag yun. Nahitabo kini nga naingon ani na hinuon ang sitwasyon sa atong nasod tungod kay wa naman magsubay sa hustisya, sa kamatuuran, ug sa kaangayan. Pero pwede ginabuhaton. Muna, pwede ragid ma-impeach ang Vice Presidente. Kaso lang, kung against na siya, supak na siya sa kamatuuran, hustisya o kaangayan sa atong nasod, muantos kita. Kay og ma-impeach na ning Vice Presidente, VP Sara, makapatuyang na magmaayo ang mga yawanon nato mga officials gobyerno. Kay ang nakahatag ron og murag kung sa kuan pa na, kung sa rindas kabayo. Ang nakahatag karon og murag balansi-balansi mao man ang Vice Presidente kay naa pa may mga laing view ba, lain og baruganan. Pero mag-homogeneous na sila, that is the end of our country. Mag-homogeneous ba na kung unsay isulti, unsay gusto sa Presidente sa Pilipinas, mausay gusto sa DOJ, mao'y gusto sa Ombudsman, mao'y gusto sa Congress, mao'y gusto sa Senado, mao'y gusto sa Supreme Court, maingon ana na gani ang sitwasyon, wa na check and balance, patay gining nasod nato. Mo na siya atong bantayan. Ang pagbuhat ni ini kinahanglan mo salig tas Ginoo. Mao na mangayo ganitas Ginoo, ayaw pag-expect nga mag-granted ang imong gipangayo. Kay naa man say mga yawa sa atong katilingban nga mubabag ana. Pero unsa man gyud labing klaro nga kini di ay kaayo ug kaluoy sa Ginoo, iya ning ihatag sa mga taong mapaubsanon. Kana bang ang iyang kaayo ug kaluoy mao ang paghimo nato nga masaligon, malaumon, bisan paman
taliwala sa kalisdanan o kadautan. Ano bang dili ta mo undang og laom? Para karon maligya tag raffle tickets. 2,500 atong raffle tickets nga gibaligya. Ang halin as of yesterday 35,136. Ibutang talag 35,000. 250 minus 35,000 pilam na. Naapay 215 ka mga 215,000 ka raffle tickets na wap amahalin. Nya sa inyong paminaw karong July 25, 19 days more to go. Mahalin pa ka ning 2,500 o 2,015 o 215,000. Uy, tubag. Awana, duko-duko na ano din, di na namada pa din rin. Di madana. Oh, kung maingon na gani kang di mada, wa na kamulaom sa Ginoo. Pwede raman gini. Wa man kita kasiguro, ugma, hurot na ni. Kung kamong tanan, mamalit mo. Yung kaoy, hapit naman dahil, July 25 naman, di na lang tamo palit kada simana, kada adlaw na kita mo palit og usa ka ticket. Sa ato pa kada simana, 7 ka tickets na ang atong paliton. Hangton mo abot ang July 25. Ya kamong tanan, musulti ana, tanang taga Compostela, nya inyo pag yung imbitaron tong atong mga ubang mga kiigsuonan, labi na gyud ang mga online parishioners. Ang ako gong nag-follow na ako sa akong YouTube channel ko ana guni kamo 296,000 na guni ka subscribers or followers. Og mamalit sa na sila tag sa katikit kada adlaw. Ikaw ugma hurot na. Inka mura magmilagro, dili na siya milagro. Naminaw lang og nituman. Kamo sama sa ninyo na amron dire, naminaw mo. Hinay kay tingog, naminaw mo. Nya mo tuman mo. Bantay. Antay Oo na siya. Una, mga igsuon, ang paglaom dias Ginoo permanente. Ug balikan nato ning impeachment, ako mulaom ragyapon ko. Bisan pag-ila ng itwist ang kamatuoran, hustisya o kaangayan, na argyapoy kabaguhan ang atong nasod, ug di man ni mahitabo karon, muagi man tas pag-antos tungod aning kabuang aning atong mga leaders karon nga murag kuan na gid sila ba, murag gitawag nato og notorious liars, notorious kurakot, notorious hard-headed. Moabot yung panahon nga mag-antos tang tanan. Apil na sana sila. Pero ang pinakadako nga pag-antos, inig panaw na nato aning kinabuhia, di kita kasud og langit basta muubanta ning ilang inhustisya, kaning ilang mga pamakap o pagkamapahimoslanon sa mga kabos. Di gid na sila malangit. Naong palang nila daan karon din agyon makapalangit. Muna diri sa unang pagbasa, niingon diri ang Ginoo, niadtong adlaw musangpit sila or siya kanako sa pag-ingon akong bana, dili na mutawag kanako akong Baal. Kinsa may gipasabot sa Ginoo ani? Ang mga tawo nag-antos og nagpabilin nga matinud-anon. Musangpit na nga akong bana. Kay kita manggod ang simbahan, asawa ta ni Kristo. Si Kristo ang atong bana, ang mapinanggaon nga bana. Niadto niyang adlaw, tubagon ko ang pag-ampo sa akong katawhan Israel. Ang atong pag-ampo, tubagon na gis Ginoo, inig-abot na sa iyang panahon. Tugutan lang nato ang Ginoo nga mo hatag sa iyang desisyon. Iya batang ayuhon,
Iya bang ipa-impeach ang atong Vice Presidente? Nahibaw man ang Ginoo ni. Kamo, wa man gay tingali mo kibaw nga magsugod na ang trial karon. Pero ang Ginoo, nahibaw na. Nahibaw na sa dang Ginoo sa tinuod nga mga ebidensya o kamatuoran. Kung itugot gid niya, mapaubsano natong dawaton. Kay bawta nga kung itugot nas Ginoo, doon na say gasunod nga grasya alang sa mga tao nga nahigugma niya. Kung itugot sa Ginoo nga mahurot kining atong raffle tickets, salamat sa Dios. Pero di na gid hinuon ni mapun-an sugod karon. Alaot gid mong dili mamalit. Kay nagpabilin mong mga tig-a o kasing-kasing. Moabot yung panahon nga mag-antos pod mo. Pero inyo sang usbon ang inyong desisyon, mahuman ning atong bell tower, mahuman pagining atong adoration chapel, mahuman paginang atong CR diha, mahuman ang atong walk of apostles, kani pang atong mga lingkuranan, mailisan, makaingon kita, daygon ang Dios. Ang Ginoo maayo gyud og maluluyon. Kay og mutampo kag usa ka ticket gikan karon hangtod 25, mga 19 days. Pila man ka tickets? 19 sad. Pila may amount anang 19 tickets? 3,800. Mutampo kag 3,800. Nahuman ang bell tower, nahuman ang adoration chapel, nahuman ang CR, nahuman ang butap pumiro nga bag-ong design, nahuman ang ato dinhing bangko, makaingon ka, pagkadakog kaluoy sa Ginoo, ang 3,800 nako nakapahuman aning 5 ka project. No.